ito na ang ating first in the row of entertainment this evening. Everyone, please join us in bringing you to stage ang ating drama talents. Parapakan po natin sila. Okay. Nasaan na yung ating drama talents? Ayan, kailangan daw mas malakas na palapak. Ayan na, lalabas na ang ating mga artista ng radyo. Alright, ladies and gentlemen, once again, would like to welcome you right here on the Mountain Province Broadcasting Corporation Variety Show. To start the show, Yes, we are bringing you the drama Kapitan Enteng. Anya tikinunam ha, intay. Naging mo, ikinunat pa na. Insasal ko, di luko at tao, hindi kalabos kong kasi. Anya, kapnudot-dot kanumat lang ti manok ni Ambong tinaala na. Nakatayap kanumat, jay manok. Ay, papanpay may sadot-dot ti kilikili ti manok tinaalan na. Taka ipapanan na, alagdago. He is tooling the chicken fake pa na. Ay na, makawanam ako. Taginag mo titangtang aban na to'y impadawat mo nga asawa. Aging kaasak ti kapitan dito kabildatan. Saan ko ang mapakawan na kita langkong? Ang limang dalangan iti sirok ti talikanda. Tatalaga abirok kita, agraman, kalkalmada. Intay, saan ka kadi asumandan? Saan ka asumandan? Kukwa ay panang tungaw. Ay sumargang ako. I will keep silence and not look at him anymore. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo ang barangay captain ni Kapitan Enteng. Naimbag na orasyon amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigot at di pa'y metlaan nagpaliw at to'y manan ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya alaada o manipot iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan ng lapida tayo anay. Kapitan Enteng. Ay, le, kunak numadi day mikropono. Naa. Nagadaw ti makita ka tao. Ang aguray ka. Hada nga ka ni Inteng ijay. Inteng! Ay, una yan. Itay pa'y laabirbiro kak ni Inteng tapagsakbak kawa iti danaw. Tagdigo siya. Haging maging gaitawan pa'y laan. Aguray ka. Habang naday jay abanda. Dadaday ago. Yahoo! Mabalidin! Eh, nabanang dugo! Eh, panang! Eh, umay ka panang! Eh, umay ka! Apay ya. Mapantag to! Agtaur? Wen! Sa dinaw. Ijay wangan la Trinidad Bingay! Nakaduti tao! Wen! Ay, wen na damag ko namin Inteng. Wen! Wen, kaya siyempre, uray babakit tayo. Wen! Makius-uso kami mo itimilin niya. Wen mo na! Makius-uso ta Inteng. Wen na! Sikalaing! Ang Facebook ta. Wen! Iso ang nakita ta dagiti amin nga aktibidades ti Adibay. Wen! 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 Adda ka dita. Wen! Alom ba iti bisikleta? Ayan na! Kas ida, nakitam na kita'y naka-orange itay. Dikas lapon kan! Wen! Wen na! Iso dagitay, dagiti laki lumba itay bisikleta. Bisikleta! Kung nakadawat at tayo may sa bisikleta nga di naman, kaya't day na nga ba? Mo daw-dawatan at tagatangim! Timaray mga miniteng. Siyempre nakakita bakit nga naglaan. Wen! Na, Magrugi ka man na. Wait. Aw, adda pa iti. Te, Lomba ti
ti kabalyaw. Lumbat si kabalyo. No kayat na mapantay Ay, kung ano kabalyaw. aso. Ay, saan? Ay, Uy. Tsagadan ko na na. Uwan ba Uy. ng tunga? At dapat i-contest eh. Kontesta. Na tinarayan. Tinarayan. Ay, wansa. At dan sa itay. Makikuntisak kumabit. Kano kayat mo di agpalista ka? Way, makikuntisak to iti kinaanan. Na anya di ka na. Mga anak to tinakadunga strawberry. Ado ti strawberry dito, strawberry kas nakamatis. Ay, wala. Banang Na duga. iwas na kita strawberry dito yung latri na nagbigay. Wala saan lang na imas na nanampay ba ng duga. Correct ka dyan, Intay. Well. Kan! At dapat ikinuntes iti kinapintas. Kinapintas, Kan kagapuan. kinagapuan. Wan. Saan na ti mga bagay? Na Wen, pajan dayjay, Intay. pajan. Wan. Search for Mr. and Miss Benjen. Chismosa. Ay, Na chismosa man. kung nag-ano ti pakuntis ti chismosa, chismoso. Mangrugi ka manan. kwa. Aguray kayan tayo balunot ko dyan. Dami sa balingan pakuntis na dito. Anya pa'y? Tiniliwan ti ilipante. Na ilipanti manan nga ibagbagamit tayo. Kwa, tigayat ko asawan ba ng dungaw. Naghindi dadakil. Nababaw. Ewan. Awan! Nabuyak iti last year. Uweng. Inkargada iti may siya koral. Kural. Wan! Nagambay-bay dito. Koral! Sana baybayin tayo. Ay, isuaya. Tiliwan na nagibaboy sa danto parchan. Ewan. Kas di aya. Wan, tay. Mabantang tungaron makiwat-wat. Ba ng tunggo. Ay, ay kalagayap, Wan! Kan, adapay. Kanya pa'y ba na? Mas wedding. Mas wedding? Nanda mas wedding. So, nagitay, asino nagiti saan ba'y anak kasardita? Nagitisan pa nga nagkasal nila. Wen? Itayag yaw. Mabalo ako man. Wen. Kayat mo ama, kayat mo mataya ko kastaan. Saan pa nagtungo si kami? Hindi ko. Kayat mo ama balukan, kayat na asawan, kayat mo ama mataya ko. Agwa ba nang dunggo ti kayat ko asawen? Ang kasal tamanan double wedding. Double wedding. Kasta ati bagam. Ewen. Unay Ko na mabalo ako. Apa? Adaya yung mga babanang dugo. Nanay ko. At dilam, di balunot ko dito talaga. Sa balit ti makindal mo. Na. Banay. Banay. Gusto. Anay ko. Sila lang maibagbagan. Tinasayan pa ng dunga mapantag pasyaran na makiadimay ta. Alaga raw na. Ngabdi nakbus-bisita. Unay lagi din ni ba ng dungo yan. Nagpintas ka ba? Bulbulaan naman ang Saan? Nagpintas ka di saan pa nga uso ti tao. Grabe ka kagsasaan. Saan ba ng dungo si... Naklamaw si kalang matne. Hey! Iba kami! Awan. La. Lagano Alay, na. tagsa ka na garudan nintay. Sige. Pakawanan ka ita. Pagkawanan nag... Pakawanan ka ita. Wan. Nakasagana ng tatibalunat I ko. will keep silent, sir, in your prakative animal. Tiko na. Alaitan bakit? Alaga raw. Unay lagi ni ba ng tungo. Ang kintantan ano kaya to? Ala. Naglambo yun din. Hindi ko. Ay, na! Nay, at tuyan to bagdaw Di ka agad anak! Kasi gamay gamay di mo maisimpa. Induro na! Na bunga raw. Apa nga bing induro na? Padang Magrugi ka manan Aguro-uray ang tibaak! Nawaman din, anay ko! Kana yung nakasatibag bagam Nagkadungat ang tao ba ng Isuga raw. Kapitan kabaymat kas natibag bagam. Ginurong ka man. Ang paguray ka. Apa ba na? Nagbayag matanda kwarok. Isim
Baak garot di mabayad. Na, Ay, kapitan! Eh? Maribanang! Ay, marikwanang! Pasensya ka na ladawa. Uwi na, ta siyempre baak ka ngamin, nagsapol ka pa iti baak mo lang. na, Saan? Imbalonet ko tayo tersinak tapnan nga sa kendag tatakaw. Aya! Ay, kasi aya. ay, nakasagana kan maray. Wala, duwa may tabag ko na Maray, ano ti bagakan ka? Eh, na. Ado, tikwa, baraw abaak, ijay Trinidad. na. Ado na dita. Ito sa kini! Pare! Tayo. Magbagay kayo kinikwa na! Maday tiba Agad si kayat mau. Natay kwa fresh. Fresh man ni! Fresh. Fresh from Mankayan. Fresh born baby. Marikwana. Ay, kan maray. Di ka magibabain din Ay, ng maray. alay kay din. Wala daw na yun na yan. Ay, aguray ka. Aguray ka! Aguray ka. Awan pa ni Kwaro ka ka na ka! Ay, una yan. Napanan na ka sa dadya Kwaro. Ay, Nagpayagan na yan dadya ka na ka. Kuwang nga may. ay, awang, aguray ka. Amangando agsap. Ay, aguray ka. Awagan. Agad sa narami ng barang. Awagan kami tayo. Aya. Sige, awagan ni Kwarang. Diyak kaya din nakasurat dito. Na, anya man natin nakasurat. Kautek lang yung cellphone ko dito. Oo na yan. Kautek akas to'y. Na, Nadagsin. Bandang tunggo. kaslama ka nagsantisimintaw. Na, saan mo na? Sa baling sa magtakakautam. Kaslaki na. Kaslaki na dagsin mo na di Sa ba na? balagan, Nana. tumagawa aguray ka tayo. Ako rin ka. Awaga ko ni Kwarog. Sige, awagam. Itayal ko akas to'y. Nagado pa'y lapasa. Pasakali. Tita. Napiksa. Ay, Na. Naka-speaker. Na. sige, urayan tamaray. Hilangkan! Kwarog ka na kan. Where are you na? OTW, Uncle! Anya na ita OTW. Undawi ako ng Ay, undawi kan. Karte nga mga rog ka na kan Naguray ka! Apa ya? Hinaranggak ti babakit! Babakat? Na, kay mangpili ka na dita ka na kan. Diyak makabulaos! Na, kay kagat-kagat tumidan na. Hello? Naguray ka! Out signal. Naguray ka! Out signal. Chapi. Hilangkan! Kwarog. Naguray ka! Bari ka sa kapay! Kaya mo asawa, nagda ka pala dita balay mo. Na. Kinambag samad ti bakatan. Hello? Naguray ka! Ayan na ka na. Ayan aramidim Kwarog. I-loudspeaker mo man intay. Nagka-loud speaker nga rin. Una yan. Di mo mangag. Abang Kwarog. Di, anti mabanang dito. Tuling. Uston na! Uston! Yay. Anyan kukuan na yan. Anya mapaspasama kan. Kwarog. Ay, ustaw! Kwarog. Ikaw na kan. Anya mapaspasama kan kan. Mapapagkitan na dito sa kandak mo. Di ba na? Ay, una yan. Kwarog. Mayan! Numayan! Kwarog. Naibayan. Ikaw na ba di ba kita? Intay. Kwarog. Kwarog. Ay, sa bali na isuot ko! Ay, unay ka. Kwarog. Badong na ito, badong! Sige. Take your time. Kada ka. Hello. Hello! Kartingam. Hello! Kwarang. Dakaw! Kwarog. Ay, na. Hello. Hello! Hello. Hello! Hello. Hello! Hello. Hello. Kwarog, kumusta? Sukat! Na. Na, anya na rami Na. Hello! Ay, ang dakaw! Ay, ito. Isuman lang. Kuda, nanda ka dito unang di cellphone.
agad bakat. Hey! Ay, Naa, Abay, ko ano, agad bakat mo yung cellphone mo. apa yan? nagbayag ka na mag-aanan tamukat may. Uwe. Patidog ko. Ay, Among ko raw. Nagkakaasin ni ko ng itay. Apa nga? Kakaasin nga mang dudot-dudot. Diyan! Buok ti agong na. Kasta abaya. nga min di balasa nga bakit. Anya nga dodok, kawan dodot tagunggaw. Kita man. Kita ba? Kasta man. Ay. Ay, pare, umay kami mag. Turayan da kaya. Ano ba ito? Da kami ba ta? Umay Ano ba- kami maki adibay. Yang mo yung matakasan na kami saan. Ako na kayo. Balon may amado na eh. Ibigay amin dito. Paripadang, parituyan. Kapitan. Nakaamuan niya nga mapan kami maki adivay. Apay. Chismis ni Kwaraw. Di yung amo ay naglapayag tinaga. Adaya lang payag tinaga. Awan ba? Nagpik sa tirador tilapayag ba? Chismusa ka talaga Agore maray. ka, agore ka tuyan. Apay. Anya dagat kung unang benay, tabla na itaw, yawan tinaga. Kaijay na ititaga. Daytoy na kay patungan daytoy tablado nga tabla. Daga. Wey, may dagakan taon. Hoy! Gure kayo. Ay, una yan. Kung ayaw nga makiadibay kayo. What? Wey. Makiadibay kami, umay kami sumurot sa kanto may makilamay. Unaw, makilaban kami, paray. Makilamay kayo. Ijay, ketuan ijay, pakiadibayan na. Sana Ay, nga sa sana. alimay. Lamay. Sana lamay ti adibay. Na, waswat. Mistake nga rin impormasyon. Nasukatan kaya bay. Umay kayo maki-adibay, diyo ang mo tikat nasa wanti adibay. Basta awa ka. Nata do ti wat-wat ijay, san ayan no lamay ka. Di kayat asa wanti adibay, baga manlaing ka na kayon. Anya? Maki-uraga. Di Jesu Ay, Maki-rinda. sa balay. Maki-watwat. Ti adibay ka ibaloy day jay. Makayat na asaway. Agsasabat. Agsasabat. Pada kayo abakin ni Kwaraw. Wait. Sabat kayo matal. Ne, Kasabsabat ko lang itay. Di mo pagkalin na tuyan. kasaran kayon sa Sos. pagpagay kayo kindi ka nag-akwaro. Wag, Wag. napayagay. Nataer. Baak plus baak equals. Tubaak. Na, Tubaak. Bakit amin? Weh, kaslakin ka kaanagan. nasingpat na. Gure nga. Weh, Atay na tamaray. agsirsirip ka sa... Kwalaw. Nagadungo na silaw nga Abay nga mampusurar Abay nga kanya ko. apot da. Saan na Abay, sila ako na raw. tuyan? Nya nga raw, Abay nga apot da. diyan nakita. Saan na silaw na ita? Nya nga raw, Bulan. bulan. Ay. Ay na, nagadumo nga bulan day. Agure kayo, di kwarog. Siyempre, nalaing agsirip dito. Ay, awang kinusta. Abay babay nagtitay. Saan ka nga ibabain kwarog? Talaga man nga nalaing kang agsirip. Kumanas na ka. Pagsirip itay. Agsirip nagtataga. Yan. Ure nagiging pulis, nalaing na mga agsirip. Hoy. Ha, mga iramdaman na kita. Nalaing na mga agsirip ka nagitagtatakaw. Hintay ko makiadibayal tanay. Sayang. Kaya ko Tanay. ti mangan ti wat-wat. Wat-wat. Ang natay wat-wat ay akwaraw. Ata. Ayan na. Wat-wat na maglagto-lagto ka. Kaiso man, agwat-wat. Oh. Ay, no, kastama lang na baak ti wat-wat. Ure awanay. La, papantayan. Abang Tayaw, tayaw, tayaw. Wey. Hey! Barikaw! Nay, automatic ka. Anak dito'y pari ba to? Ay na pare, umay ka na rasundan dati bagakang ka. Ada tibagang paray. Nagmayat kaya matalaga dito'y atibayan pare. Mayat Ano tibabalasan dito'y? Ano din nakita? Uy, ayan. Naglalambaga pa yung lips na.
Nagtuprada rin. Red. Ipikto ka nun di strawberry. Yay! Ay iso! Wey. Mga nagtumambang aron. Iso nga gimatangak ti ato nga kilo ti strawberry ba? Gimata nga ba ti carrots? Carrots di ginatang mo. Wala, talumangan ka ti carrots. Siyempre, mayat ti inarakop may kinibanang tungo. No carrots. Nairaut. Nairaut. Wait mo na. No carrot. Nairaut ti arakop. Kasi, na, Kwaraw. what? Nagdagsan. Pinagkat mo mo daytan ko. Sa nga nuwang samot na itan sa duwat-wat. Na. Ibas pasikat yung tiginatang iyo sa mo pinagpagkat yaw. Na. Ay, sorry. Ada Kwaraw. dita di carrots. Ada dita di strawberry. Ay. Ada ka nga patatas. Ada ka nga sayote. Ay. Ada ka nga tarong. Ada ka nga Okra. okra. Ada ka nga balatong. Ay. Nagato. Abay nga rin sa pinagpagkat yaw. Ano ibaba mo daytan? Napigpigsa ka kada kami kwaraw. Napigpig sa daytan. Nagadupig sana. Way. Ginulpi yaw. Kakaisuna naglaka kwaraw. Wait. Nalakayan. Sa Wey. tipisaw. Diyak nakagatang tawanan timang bagkat. Abay nakas pangarigan kwaraw kanya ti kahit mo agatangan ay ako Wait. Sige. Anya tiginatang mo ang kahit. Karot. Karot. Wait. Tap na. Tapno ti arakop kat na iraut. Sika nga. Inmatangak ti ado a patatas pagpagkaton kita. Way. Ada pa strawberry tapno ipakan ko kun nituyang. Ay, Wey. Tapno agbalit a very sweet. Like strawberry. Maditi strawberry. Amay. Apa nga? Data rupam agbirre. Gapot akanayon kayo itong agrire. Na! Ay kasta. Wine. Maday. Kukwam doon tayo strawberry pare. Jakait nagbirni ti rupak. Ada pa ay agpiri ti tarupa. Yay! Madimat dito yung karot kang kaangkay. Apa nga ikwaraw? Karkaro ka umangot. Iso abagi klangin na itaw. Na! Nga maguray kaya. Sige kwaraw. Ipapampay mo na. Kas lang aming tumaray na itakwaraw. Kanya nga tamad tigatangan. Na! Ito tao na! Masapul ti katangang kwaraw tay kayatin nakati babae. Wen! Way. Kasjay tabaro ka pa'y. Baag ka. Anya nga tigatangan tapno kaya tanak ti babae. Ajay iti panagkunam aya. Si Makan. Uy na. Si Kanak tapno kaya tanak ti babae. Jay kanam tapno kayat nakati babae. Wen! mo kaon. Anya ti kanam tapno kayat nakati babae kwaraw. Manganak iti. Itay. Manganak iti. Itay. Ite! Manganak iti. Anya. Mangan ka itay. Day! Pigsab! Pigsaan kwaraw. Pigsab! Manganak iti. Anya. Na! Sa mga kwaraw Pigsama! Nasakit nila. Pigsaan. Mangan ka itay. Manganak iti. Ay. Agoray ka. Agoray ka kwaraw. Masisort tayo ni tayo magkailan. Tinglim! Ada nagadutaw! Tinglim gingiwan na! Magad ka iti! Abi yang inapot mo. Siyempre. Sa bali mo tayo kanam ako na. Why, sa bali ti pampanunutan. Anya ka rin tayo kanam. Manganak iti gabi, tapno kaya tak ti babae. Una lang itay. Nanati kanam kwaraw. Siga sa bali pampanunutan. Inasaas mo ba? Pampanunutan ni pare inting tayo dyan. Ang kaputan nagabay kami. Makarkan niya. Huwag nga raw! Kaya. Kung ano tumaraya dito yan! At a peanut butter. Na. Wow. Anda na ito nakabutay. Butay sili. Sili. Silipin! At nga... ada pa lamisahan nga ginatang yaw? Dahil dati nabinta sa ginatang ni pare inting Ay, Ada pa'y sofa! Ada pa aparador. Ay. Kompleto Dahil na tay. Kompleto na Kompleto na ginatang na medyo nangina. Kanya dita. House in land. Ay. Kawanan. Awan. Wen! Ada pa'y kamuti na dito! Amo yung baga di kamuti kat vegetable! Vegetable! Beach tabay. Wen! Prutas ti kamote. Vegetable! Agoray kada kayong agulitay. Mariro kada kayo malilaw. Di kamuti, vegetable pa rin! Prutas. Saan?
Sige, i-explain nyo man. Basta ti kamote kat vegetable. Prutas nga raw. Apay, ang vegetable di kamuti paray. Uwan ata na imas DJ, ilalawak binto pa'y iti chapsul. Gan buriti ba? Buridibot. Apay saw. Paisaw. Vegetable. Apay sumot kaya ang vegetable di fruity kamuday. Correct. Apay ang prutas di kamuti kwarog. Explicar mo man. Di nang ibabain dito Prutas nga raw. Saan? Di nang ibabain. Prutas. Kasano nga nagbalin na prutas? Di ba'y di namin san nangantayo ti kamoteng? Wine. Adokin nan mau. Adaw. Nagbubusog tiyan mau. Wine. Imbuntot ka niya kunana. Fruit ko na na. Prutas. Di prutas nga pay paray. Ay, awan manay. Kapoy. Ewan ka naman niya. Ibabang bay manday na kwarog. Siya ti marigata na magkitita. Apay binaliwan din. Ha? Binaliwan din. Sampay. Fruit gayam ti kamote. Sumay. Fruit. Ay, nabintas ti mayan tayo dito paray. Wine. Tano hindi po nganay. Wine. Kat mabulbuli, dagiti na kakabsat tayo at agabingkay. Wine. Uno dagito na native. Wine. Ita sa anay. Sa Talaga anay. nga proud to be Cordilleran dati. Iso pa rin. Ay pare, narigat ti mabulbuli kunayon siya. Aya. Napadasak ti nabuli. Binulid na ka? Idi elementary ak pare. Yung elementary ka pa Sana rin. yan nasulit nagpaini dyan kabindatan. Uwan pa rin. Sikat ikang runa namang bulbuli kanya. Ibagpag ang maswang ni nanang kau. Mata. Pamambuaraw. Kwa. Gapoy ti ba ng bulbuli na kanya. Wine. Aswang ni nanang mo kunana. Ah. Nagtaraya ka nagaway. Wine. Tinamak ko ni nanang ko. Nang, apay aswang ka aya. Inarakong nak ni nanang ko kwada. Nasangay. Nagsangay. Hindi ko ang timayabar. Yes, mga talaga. Somehow. Iso aya. Diyan kaya ito manunudan ko. Kwa raw. Pasinsam ni tatam abadong dati bulan-bulanan na dita. Maglaw. Nagadubulan. Ikaw, makatiskrasa ka. Ti bulan. May siya. Aw! Wine. Diyan ka mamati, orang tinagbat na dito yan. Nakita ti bulan may siya. Ado. Kita. Baka ba nakuha raw? Ato ti bulan. May siya kwa raw. Ado. Sige man. Ibanaknak mi nga ado ti bulan. Sige. Sige, kuha raw. Bilang ka. Sige. Hapmon. May siya. First quarter. Dowa. Neomon. Lalaw. Pulmon. Opat. January. Lima. February. Enlaw. March. Bigaw. April. Walaw. May. Siyam. June. Sangabulaw. July. Sangabulaw ka ba siya? August. Sangabulaw. Apay si Kadik Kibulaw. Apay na pa istabon na kamay. Ay! Yes. Siyempre, kung ano may sa tibulan, nagadumad ka. Dapat kasama tayo, may sa duwa talong, walaw, inahin Yeah. mo ba makasisirap. January, February, March, April, May. Nagbeso man, bulan Kaya, Lumalpas lumalpas tayo dito eh. Hintay pa siya rin init. pasal ini. Amuray ka kuya. Ay, Kasla imposible ang makapasyar tayo ujay inay. Kabay nga, Maluto tayo anak Uy. mo doon ijay. di kayo danag. Ah, Rabi tayo amapan. Hintayan. awan sini. Sige nga raw. sige. Ay na! Ay na! Atay giant jay kabalyaw na nga bakar! Ay na! Ay na! Nagbayat ng bakjay kwa! Ay tayaan! Maligayam! Nay! Ay imunan nga talaga! Maray! Na! Ay hindi ko kumaray! Na! Awad damat time! May sak mo lagay, dito nga lumanag ka. Ay, nakababa eh. Ay, ayan nga tadjay ko kumarik, napanandan. Ay, punay. Maripanan! Yahaw! Ay, Buway ka pa mapanda makitiliw, iti babaw! kunak na da kayo iti abay ko, mariko yan. Mariko yan. Daliw ti babaw. Ay, tiliw ti baboy! Babang kami ni Jay! Anda ka nung pakuntay sa tiliw iti babaw! Intayon tiliw
baboy. Kukabaw na. Gawin mo. Wag iyang balbagdata. Wag sigay tayo ang tilay. Magtitiliwa mo ta. Wag. Tayo maray. Sige. Sige, mapatayaw. Jay puraw titiliwag. Basta kanyak di kalukmagan. Siya, jak kaya tinamantiga. Sige, uray daytay. Katamtaman. Kanya kung kuna na ay maringag sida katibaboy no saan ataba. Saan na yan, imagay taba. Ada takong taray-taray. Takong. Why? Takong langay. No takong dawan di taba na di jay. Ay, native. Kanya. Ay, native. Ay native dati lang isay. Oray great mabalay. Basta babaw. Hintayaw. Ala, itay ang tiliwan. Maray. Ay, dayjay maray. Dayjay nalumag. Dayjay nalumag titiliwa. Kapag nagitinga baboy, di na magtaray. Abay. Kasano nga matiliway? Dayjay kalumag ang titiliwa. Dayton. Nalumag nataw. Nalumag. Day. Ada. naman. Nalumag. Tinga baboy! May Nalumag. tiliwag na ikaw! Ay, ikaw! Ay, nakataw! Kinakataw. Kinalumag ka babaw. Ay, maray. Aray! Agad na kunta! Bayang tatay. Ay, nalumag! Alaot na daytay. Ay, maray. Ikaw man dapat na kay babay. Ay, una yan. Ay, sos ka. Ay, baka ma-swine fever ka! Saan na ba ni Maray? Saan ka ba, Piktara? Wey, ano, matay si baboy. Saan ka mo amatay? Ay, sana kamatay. Tama titiniliw tayo baboy ay! Kung ano ka na nakajibapo yan, kay Nakagat kaya! kinagarangaron baray. Madanagan na ang mga numaswine fever kat sa kanuman. Saan? Nabano ka ng tilaw, di ba? Siya, Maray, naman nunga ka talaga. Baboy at dadakal, di dyan na. Ay, Awan na nga nga baboy! natiliw ko tayo titay. Ay, Sige, ay, tayo tayo. Kita Bintay partunan. Wey, Tuyan. Tuyan. Abay, ay akultik ka, akultik. Wala ako sa mod na. Mapiling ka man, Tuyan. Gabi nga ron akultik ka, akultik. Umay ka dito dati ibaga, Tuyan. Ang yaya di ba ka, na. Abi, ang kasta ka itan. Kung na ron, wala ako sa mod. Tuyan, makabakbakwara ka. Tigil takpay. Yaya di ba ka, Ambaw dinadlaw ko dito'y kabinggitan. Dagi tao dito'y Tuyan. Nasisimpot ka. ay wen, day tamad dinatlaw ko ba daw nagsisimpot ka? Nagugwapo na ba eh? Una nagpipintas na pa'y patada. Tuyang man, di mo dadailin tirabi ka. Ito na ba? Wen, nagsisimpot na ng paisaw, man nakigayom na. Naparabor ka. Wen, naparabor na pa'y. Iso nga mong tuyang. Talaga ako na. Kumunultit ka nga. Ikulti-kulti mo na ito'y bagam. Di kang pampanuno ba ito? Mga no, sabali man ta pampanuno ta mo. Ta sabali tayo sa ma. Ay, si kamot tuyang. Adalay tinapanunod ka. Anya? Amom tuyang. Sigurado ang makatagkid tayo tidakil dito. Na, kasano? Andan tayo di ado akwarta. Kasano ba? Simple lang.
tuyang. Basta no siya tinagpanunot mo no nagplanaw. Ay, Kuna lang nga ron yung dati nagkalpitan. aguray ka matula. Ikuti ko na kay Gayante. At dabay mo lang hayam kilitin tuyang. Ay, siyempre, si Kamante, kulti-kulti, tanda kabarang ba? Manutawon mo. Wala ako sa mood. Pwede. Gastoy tuyang ang kakwarta ta dito'y La Trinidad, dito'y Adibay. Umay ka tayo bagak kang gano'ng kasanot ang kakwarta iti dakail. Sige pa daw. Karaw, ay na. Ay, nagmayadad nagpaspasyaran. Nabati ka ba din? Data. Siyempre, naman. nagaduti nagpipinta sa babalasang. Ay na. Baruag pa'y kumakaana ka. Ay na, nakita kita eh. Ayan na. Naglap sa tabalasang. Wow, sexy. Wow, siksay! Wow. Nagpudaw! Napudaw. Napudaw! Ay, na. Ay, kas na. Aguray ka ko raw. Kas na, ti sapsapulim aya iti may sa babae, ta aging ga ita kimpaak kapay na ay. Ay, kas Jemay. Napudaw ka ti sapsapulim. Kastay. Basta, Kaya't kao. anya. Jay, mimansanas tirupa na. Na! Mi mansanas. Mimansanas. Nagbukal ti rupa na. Why? Hindi kas na. Kasla. Naglabaga na siya. Yawn! May kakagatan. Kan siyempre, nalabaga ti lips na akasla strawberry. Kas na strawberry. Yawn! Naglabaga. Kas na nagmama. Matay. So nga nagmamahal. Wait. Kaya't kao. Kasla ka bang lumat laang ti strawberry ti kilikilina? Da! Yawn! Uri na yung pangato na. Why? Yay! Kas na strawberry. Kas na strawberry wine. Yawn! Kan siyempre, kasla ka po daw ti singkamas, ti kudin na. Singkamas. Wine. Di ko din na. Kas na nagpudaw. Yawn! Wow. Talaga nagmana ka kanyag ka na ka. Kan siyempre, kakasla kalamuyot ti saba, dagiti ramay na. Ay na! Ha? Ay na! Kas na di sapsapulan. Kas na saba. Di kinalamuyon na. Wine. Ay na. Hindi agarma, napaayak man ay. Apay nga kwa raw. Kung na di babae nga rarmak, pangitak ka na. Hindi! Ay, saan kwa raw? Saan ka nga pangay? Ay, di ka madanagan. Tauray no. Pagit ka tabagpagay mo man. Kwa? Jay. Imbis nga'y sakit nak, iruruman nak. Imbag pa'y ni tataba daw. Ay, saan? Imbag ni tataba daw kanya, kasla ka no anghel ang nagapoy di langit. Ay, iso! Kasla ka anghel ang nagapoy di langit. Ka nag-isto dito'y daga. Ako na na. Wayne! Nga hindi maitupak ka dahi tarupam imo na. Hindi! Isuman lang nga pangit ka akwana. Tayo mo na dahi tarupa. Iruruman kaya. Saan ba hanggang iruruman kwa raw? Nga magari ka. Wayne. Nakita mo dagi jay taga-kapangan. Dagiti taga-kapangan. Why? Dagiti nagpupudaw. Why? Dagiti naglalabaga ti lips na. Di kasla Miss Strawberry. Why? Why? Nagpipintas. Wow! Oray dagiti taga-kibungan. Dagiti taga-kibungan. When? Taga-bugyas. Taga-bugyas. Kapangan. Kapangan. Kabayan. Kabayan. Bukod siyempre. Ay, when? Ije bukod. Nagpipintas ba't di mabalasan ije? Agraman bakit? Isa mo na ba ije bagan? Ay, di Pangasinan day ta. Ay, yay. Balik ta. Japan ni Jay. Ay, Japan. Uy, Japan kasi na. Diri ka. Apay nga. Ato kursunada. Ay, ada kursunada. Ada. Babae. Siyempre. Kung nag-ano lalaki. Sigurado ang maghuray ka kwa raw, ang sublita di ibagbagat tatay. Doon niya di kayat mo, di iti may sa babae. Imbagak nga ruday. Ngam saan? A babae ti sapsapulam kwa raw. Apay nga. Fruit salad! Dahil di kayam ti kayat mo, saan nga babae? Agpus na pa eh. Uwin mo na. Ada ka makamera. Well, isunsa na yun ti asawain ti. Ha? Tanga! Sayang ah! Apa yan? Diri ka. May sabay. Sige, may sabay.
Nagbayagan. Yan. Pimpinta siya. Yan. Asawaan na ka. Oy, hantayo na ibaga ita. Ayo. Ano? Intay! Sakit. Ang sakit. Nagsakit. Nagsakit kita na. Nagsakit. Kaya mo takog na. Ha? Apa yung madano Na- tikugtar mo diyan? Kasi ko. Sa bagay na nga to kugtar mo. Hagil-ilo karagadi. Apay. Kwaraw, ibabay nak dito ibabay mo tangkel mo Apay ka naglawat abot na akong mau. Ayaw ang kinasta. Oh, kinasta! Apay ka naglawat. Kita mo ta nagdakal ngamin. Dahil ito sa usaran. Abay. Laki din ayah. Ah, Ano pala kwaraw ta mapanta agaram tatan ay tak garam. Wen, mapanta agaram tanay. Ay, uri ka nga garam ka. Intay! Anya manutibag pagam nga agaram. Ay, tap na ma'am. Dahil tati kong Laka. Aguray ka. Eh. Subliak. Ang subliak. Abay ngamin nga ibagbaga mga garam ta. Siya ka lang. Ay, siya ka lang, di ba Makita panagaram? nangagda. Wen. Kwe, banang, ni kwarog, mapanagaram. Agaram. Wen, ada nakita na dyan tiltiliwan ti babaw, tiltiliwan na. Itay pa'y lamang mangyag ka. Di magsarsaritaan niyo, Aquara. Ang na payag mo. Kanin. Ata! Nawan yung Una yan magbaga. natultulan ka, mangyag kulata. Masikog nanda. Ha? Ang ginaw kita. Manong amans. Anya manatik. Naiman. Itay! Inaw mo Eh. lang. Kunam itay, agbirok ka, iti asawaan. Wen. Impis nga asawaan ni Kwara. Kwa, tuwa ka ng mga sawa. Kunayo at dati crush yun itay. Asinaw. Di dyan lalaki. Ha? Di ka naglukloko, Ay, itay. ada bay picture. Picture. Ay, Picture. na yan. Sumago ka dyan. Picture. Nagpintasin. Hindi. Nagpintas di bulan. Karkaritan na ka talaga, itay. Kay to'y bagakon kay itay. Wen. Okay lang, nag-crush ka. Wen. Sige, palubusan ka. Wen. Abay kit din asaan. Wen. Ha? Saan na bale? Orayak man amabalo Na. Ngamen. Ada agka-crush kanya. Sas. Ada agusto kanya. Nakita itay di tadalan. Pulis. Nakita ni Mr. La Trinidad. Hoy. Ha? Anya nagan man, Mr. La Trinidad? Nagngato mo ta arap man. Agusto. Iti pa'y laang pulis sa day dyan. Pagpigya mo. Uy, Sige. Mabangungot to. di ka madanagan ta talaga ang mabalo akta. Eh? Arman naktaw ni Mr. La Trinidad a pulis. Nagngado mo tarapaap mo. Kasyempre, arapaap na raw. Ngam, sige, okay lang. Ang Eh, crush wait. ka lang. Wait. Ha? Naandaman ang crush kanya. Sige, kwarog sika, makiasawa ka. Taba ang kamutan, amaro. Ada nakita. Ayan na. Sa dinaw, Hindi. aguray ka. Bali, tutudo, maskulado. Kunak no datay ang pitpit siya. Masil-masilan mo. Ang kahit. Dakil masil ko. Ha? Sige. Intug-tug ko masil ko. Dan. Ha? Pandawan tan. Na. Kartigan niyo tipo man. Wait. Kano saan kamaton kayo iti balonat. Ang nadam Wen. Kuna na mabalon to. Gano'n. Wait. Ang kamang-mangan no pa ka na nakauong. Wen. No sana ka maulaw ko raw. Wait. Eh, baybayam natin. Naulaw na itan. Basta. Amo kang ka ng tilo Ha? na. Ito. Wait. Wen, ditakan. Asawaan ng apulisin. Na. Ha? Ay, palibaw siya pa. Maasi kayo iti bulse. Kan masigong akas kayo.
sabay siya nga pulon sa tipas nga ito'y asawa. Ngayon, maasing kayo. Ay, palimos. Palimos. Ay, palimos, brother. Kung naging doktor, quadruplex na ito yan akaw. Ay, ito yan. Agasin nyo nga, inay tangay niya, tarak na Tuyang, aguray ka. Kay bagbaga lang siya nga pulo, di kami magpagusto. Ay, basta Palimos. Kagabyan. Palimos. Maasing kayo Tuyang, dahil pinili mo siya tagay. Dakkan. Anya tinggal karawan datang gadam aday ay saan sa balay Palimos. Aguray ka, Tuyang. Dakkan nga talaga. Dakkan, di bulsa na ito. Ay mabalin siguro Palimos. Aguray nagsagsahin niya kadwana. Palimos. Ay Palimos, maasik kayo masikaw na kanya. Mabisbisin kami. Mabisbisin kami. Palimos ka Mabisbisin kami. Hindi naman ang ginagtihandog naman. Palimos. Tuyang, urayin na pati sa akin. Palimos kagabyan. Palimos. Ay, nabandog ako ng beton. Ayan mo kayo. Hindi ko makita, Tuyang. Palimos, dandani ang kaganakan. Palimos. Ay, Palimos. Tuyang. Ayan mo kay Padel. Tuyang, ayan mo. May ganito. Saan ka makita, Tuyang? Palimos, kakapsa. Nay, quadruplex ka nun ay tisigog ka. Agasin mo ngay na itaabyagan, May. Tuyang, abay ka Kaysa na kami matanda. Ay, kaysa na mata. Tuyang! Palimusan na ko na. Tuyang, agad nagkakabahan na kalak ka ditaan. Awanak ditahabay ka. Ayun na yan. Awan pa yan, palimos. Tuyang. Tuyang, umay ka dito. Kunang bataw. Tuyang. Naparapor na dito'y wangan. Oray singkaw ang paintatanya. Ayun na yan. Oray kamuti lang ko ba? Wando patatas. Ay, na, Tuyang. Ayun. Tuyang. Ay, badang. Ayan mo. Tuyang. Ay, badang. Tuyang. Ay, Ay, Tuyang, ayan dong. ay, badong. Abay, Kung Tuyang. kunaklak, manok na palimusan tangay. Nagkalasawa na niya. Adun. Ay, adun. Ang palimos na ba ay? Uy, Adun pa mapantan. ni mapalimusan tali daw. Mapantan tumanin inton bigat. Uy. Tuyang. Nya. Apa yung tabi mabaday tasig ko mo? Dandaning arudumor si Kram. Ang mga numabisto, Tuyang. Ay na, Tuyang. Nagalas ka nga yung nagsikaw. Na. Gapon na kasta, Tuyang, ang Tuyang. Tagarian. Ay, Bulak ka sa niya, bulsang. awanan di makakita ka data. Ay, awanan. Gapon, Tuyang. Alam, umay kang rin tapilangan Gapon, na. pwede nakita ka kasta alangam. Gapon, pwede nakita ka kasta alangam. Di ka kaya ito nasikugan. Na. Oh, may kakita yung tabilangit na dyan na palimusan Sabay ka. na, tagudo sa... Yahaw! At umadan di kwartamay! At daman iyong raga ko! Ay! Ay! Inteng! Ay, sa di naman nga tagdayan na rin siya nga intingan. Ay! Ay! Inteng! Ay! Aday bagakon ka, Inteng. Banang! Oh my God, Titoy! Eh, kuha banang! Naparikot ko! Naparikot ko! Ay, na Inteng. Eh, Madlaw ko. apa yan? Kanayon nga awan damari to yang kon mari ba daw. Uwan nga ron! No agsubli na dito'y nagdagusan tayo. Uwan! Agdodo mamati awit da. At dapayan bag nga awit da. Siguro napanda nakiwatwan. Siguro, kan amo mintay. Uwan! Ano ti mapugpukaw nga ginatang ko? Uwan, origay may sa dosina nga brief ko, mapugpukaw. Na, sa ginatang ko ay strawberry, Eh. peanut brittles, kung Uy. na dumamay, awang matay
Na! Amagano! Tinakaw na nga ta. Sino kumangit di magtataw? Ay, magtakaw ko na kuma. Isuda. Anya nga isuda. Ayan. Datay wala ang kaupat ka na marito. Yang kan mari badong dito pagdagdag Ay, usap. hunyag pesuan niya. Ay, aguray ka. Ang mga no tinakaw naman di ginatang ko nga karot parakin ka. Tapno, nairot di arakot mo. Ay, Saus! Kwarang! Kwarang! Adda di tandi ko. Ah! Kwarang! Kitain nyo titampong datatabalukan na natuyang. Ay, sige! Kitanta! Hay, Na, kitanta. Lukat. Na, ada ulo! Na! Tanya! Ya! Na! Adaklo. Aklaw! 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 Kalop ti kaldiraw. Kalup di kaldiraw. Apay dakitan. Pariyaw. Pariyaw! Pariyaw ko. Cortina. Cortina. Kain. Pangananuan datita. Ayaw ayan. Ada pa titangkay. Paglutuan. Birbiro ka dagiti taga smart. Aya! Tinakaw da. Agtatakaw na dyan! Ay, agaluwat ni Pari Badong, kini Mari Tuyan. Sana mabalik. Masiguradong isulat Teka, na nga lang. agore ka na sumbata. Sige. Sumbata na gastoy. Hello? Hello? Panay! Sa dinutayan niyo? Parintay, help! Tulong! Apa niyo ba? Help! Kapitan! Na- Nanda kami dito'y presentaw. Umay kayo kuma dito'y tatulungan na kami. Di may balaw. Na- Tulaw! Dito'y La Trinidad Municipal President pare. Ay, isaw! Ay, sige! Daitan ti kong kunat. Mangibabain ka na rin. Dita kayo lang Iba kayo di pulis nga saan na kayo nga ikulkulang. Ay, Hello? Pare, pangasin. At dapat na yung nga kagawad dito na taga-puges. Anyanagan na. Jalagan na! Nanagan Teresita. Yan! Ay, kwa! Nasimpad tayo dyan! Kanya nasilpad na kauyaw. Apay aya! Alibaray, kapitan! Wait. Sige! Dahil tatulungan na kami. Dala na ba nagdagang pare? Hindi ba yung tasilpon yun? Tadya ka mo nga di ba yung tasilpon ko? Hello? may kamay. Hello? Hello. Ba't di kag sa ulo ni Pari Badungan? Mag-ibabay! Kaya mo ti tinakaw da na eh. Wait, ebidensya dito. Evidence. Wait, evidence in Okay. English. Alam niyo yun? Sige. Bagkatim. Hintayo kita ka nito. Bagkatim. Anday ka. Tuyang. Mari-marian. Matanda kayo din. Mari-manang. Anda kami dito. Tulungan na kami. Mga asyo. Parintay nga. Pare! Babaing kayo. Tulungan na kami kuma. Ay, sir! Ay, nagipulis na pa na nagipulis. Pasinsaan nyo na ito. Natiwalwaling na. Ay, napakawalan na kami, kapitan. Magibabaing kayo Ay, saan nga nasayati kasta? Ay, Babain kayo. Kung ayaw makiadibay kayo. At takaw kayo mo gayam. tagaw kayo. Ay, Sir, Ay, nakilimos kayo pa gayam. Ay, sorry ka Ay, raw. waraw. Hindi ka matanagungot Nakita mo yung supot. Para hindi may mating gagara, matiliw kami. Ano kaya si araw? Anya mataytan pati na kami ang kadwayo takawan niyaw. Tinakaw mo pa'y leggings ko awin nagwat ka. Sublik town, sublik. Tinakaw mo lagi ka strawberry, marito yan. In sublik town, di jay ayan tibag mo maray. Dibrip ko. Dibrip ko may sa dosina. Siya tinangtakaw dyan, paray. Sublik tao. Kitang kitil PG nga birbiro kan taga smart. Ay, Wait. Ay, sublik town mo lang. Wait. Ay, Nagpintas nito yan. Sorry. nagurek. Ibagaksan kang ni Apo kabatan. Taipupok na nakita yung aduwa. Ay, matulungan na kami. Ay, kami lagi kay kabildatan. Ay, saan na kami sa ibabalong kwaraw, mga asay. Kastilay pa rin. Kwaraw. Mangiba
Mangibabay Uy, ka. mangibabay. Imbes nga dar-ar Uray, mga sila balasa. mangibabay ka. Ay, kapitan. Awanan din ako kayo di balasa. Uy, Ay, kuano, kapitan. huli ka. Shame. Ang magandang dapat yung na, nagtagaw ka pa ini. Nagtagaw ka pa ini sa class. Makita tayo Muslim dati. Aray ka! Tinagas mo sa mo, Jay! Sunglasses ni Pulay! Saan yan niya? Ay! Alangan ro na stop. Pag nagman yun ay tan pari badong, pari tuyang Magpagamit yan. Gusto Magpagamit. ko na sermon nyo na tulungan na kami kay Ting. Ang mga doon di ka makahawal niya na kabildatan. Hala, pagpapawiyang tayo kan pare ha. Dakas na namin na. Saan yun yung ulitan kini Marituya? Uy, Kapitan, promise. No di na kayo palubusan dito yung police station. Matabo kayo. No di na kayo i-complain na giti tinakawan nyo ay katswerte yaw. Lodi Wait. ka tulungan. Complain ka na kayo. May balot kayo. Ay, Tigayag tanag. Wait. Ituludan kayo balon niya. Wait. Lodi na kami kaya na tulungan. Baka mo kayo. Wait. Mangibabay kayo. Saan na kami napanawan dito? Saan ko ba? ay, dahil tati mga nabdirinuker ti panagpampanunod na tatabadong ken nanatoyang. Dayo kayo lang, ngamda kayo kit din ti makakaadang agar-aramid iti saan amay parbang. Agbalbaliw kayon. Ala, sige! Dito ang tinagibusan ti istorya tayo. Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo kan intablado akas kada. Teresa Kalay iti akam abanang. Jenna Almoite Diaz Kasquanang. Ferdinand Feria as Badong. Jonah Reputaso as Cuaro. Isagani Buliser as Kapitan Enteng. Kentoy Pagayam yo, Mary Jane Castro as Toyang. Insurat ni Jenna Almoite Diaz, ken iti direksyon ni Teresa Kalay. Musika, Dante Martinez. Insagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Radyo Totoo. Happy Adibay! Mapapteng Jen David Tayon. Amen! Alright, maraming salamat sa ating Kapitan Enteng Cast all the way from Barangay Kabildatan.